Ma'am, unsa gani imong pangalan, ma'am? Ubina Sumbungan. Pila edad nimo? 70 na. 70. So karon nagtrabaho pa ka or wala na? Oh, kaniadto makatrabaho ko ba karon nga datugan man kog balay na dili na ko makatrabaho. Nadatugan ka? Oh, nadatugan kog balay kaniadto. Ngano man? Napalit sa hangin. Bagyo? Nay bagyo? Oo. So nakasulod sa inyong balay ato nga time? Oh, di sa akong payag lagi. Dihang Oh, dito ko na kuan sa akong bata sa Santo Niño, dito ko na nabilong. Asa nga Santo Niño sa Dito, Ah, Talakag na. Oh, So, na dito ko na puyo na. Dito ko nagpuyo sa payag na. Napalit yun noon sa hangin buntang. Nadadatugan ko. Sabi, wala katong nga time ikaw ra usa dito. Oh, ako ra. Kaya ang akong bata tuwa pasulod katulog. So mo to may gani kay wala. Oh, Nakuan ra ka? Hapit na ganda. Biko magari akong likod. Bisan tanaw nimo. Bali nadala ka sa ospital ato. Oh, dawa, dala ko sa city. Ah, di ba? Oh, sa city gugod na dala. Pero katong nga time kabalo ka nga nay bagyo. Wala. Gamay ra man nga hangin ba ambot. Ingon lagi sa mananambal nga gituklod kuno sa balbal. O kay ako mangga ambot naunsa kadtong payag. So at least nga naka okay na ka karon, no? Oo. Pero ang imong pagkaon karon amang ka nag Kuan kun unom man kani ako nga bata ang puli-puli siya magatag sa ako. Badi ko gyapon makasalig, sir, kay na may mga eskwela nila. Oh, dagan sabi ang mga bata na ayan ako makakaon kung kuan. Na sweldo na dugay magdugay man ang sweldo namo sa senior. Ah, namora. Nanalamat ko, sir, kay nakaabot mo din ni nga naay ayuda nga makakuan sa ako. Yatag kay gikan sa inyo. Si baliw ko sa bugas o school supplies, sige, ang t-shirt. Kung naagit kay t-shirt, ma'am, no, nalipat lang yun. Asa ko na utang. Oh, so oh, inihap man eh. Oh, salamat. Kay bugas. Oh, salamat. So mga pila ka doon, mga duha? Ah, dili madala ka simana. Oh, dili madala sa Oo, simana. may pila ra ako pagkaon nga ko. Ah, sige lang kayo. Kasi na kasultihan mo kuno, makabalik mi sa Ma'am, salamat kayo, ma'am. Oh, salamat usab sa inyong pag-ani sa among barangay na palayo. Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasoda. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.